Mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi, ika natong tanano. Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon niya ang sumpay ni nga tong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Part 26. Ayaw mo pagsunod na mo, ha? Dinhilang yun mo. Anhilang ta. Ako gani ang mahinayak ninyong duharon. Bantay lang mo! Ha! BJ! Siyempre na! Brother! Mitubay pa man. Ano matog na sukon ito? Ayaw na paglakaw, oy! Mag-istorya na ta! Pagbudbud yung mo! Ay! Isog yun si Jerry. Ano sa'yo mo, Toyo? Niyadjog ko ron, Mir. Kay ako ning iuli ni mo ang yawi. Niya. Maayo kayo mo ning giuli na ko. Pasensya na kay ka, pero marugin nga akong ikabilin ni mo nga tugon, Mir. Pag-amping ka nun sa mong kaugalingon. Kay naibaw ko nga nag-interes kayo si Dindo nga mailog niya pagbalik ang mga bulawan. Kung tinuod ang imong mga gipanulti, nahibaw na ba day si Dindo kung asa gitaguan ni Arturo ang mga bulawan? Oo, Mir. Nasayod siya sa tanan. Tungod kay wa pa ko niya patya. Siya ra ang bugtong na kong gisultihan sa tanan ko na mo mga sekreto. Kung tinuod nga ikaw si Arturo, mahimo bang isa-isay nimo nako ang tanan? Mahitungod niya nang giingon nimo nga mga bulawan. Taas na kayong sugalanon. Pero sultihan tagas tanan. Sige. Andam ko maminaw nimo. Maunay wa na kumasabti ni Mirasol. Humanam tagsabot nga maglikay niya ng mga tauhan na. Dali kay malimot sa atong mga balao din eh. Di kita kabuot ni Mirasol tay, kay iyaha man ni Panimay. Besan pa, oy. Di mahimo nga abi kay siya'y tag-iya din he. Mula pa siya sa atong kasabutan. Ay na, ayaw na lang pagsigigyaw-yaw ko diha, Jere. Ay, magyaw-yaw yung katay. Oh, nagtatay na sa day. Tintay man, tintay. Laktod na ko, laktod. Kaya di mo na husto na yung gibuhat. O yan, kalitan tag hamag ka ng mga tawahan na. Be, unsa may dagan na to nga, lalaki mo na, ha? Mga bad record, mga kriminal, mindset ba? Bitaw, sayop bitaw sab si Mirasol tay. Laban ko ni mo ron tay, ha? Karon tay, dapat digit siya mo kumpiyansa. Laban ko ni mo ron tay, ha? Lamat. Di ta lalis ron tay. Ang Diyos mag-auban ka ni mo. Mao na akong gingon. Tambagin mo niyang imo igsuon, ha, Riming? Kay nayabag ng utok ka ng animal. Istoryahon lang natong tarong, tay. Di lang guna itong singkahan, tay. Awa, ikaw na sa'yo magunaon na, tay. Naagi tay katungod nga masuko. Kay nagtanaw man ta sa atong seguridad din eh. Ayaw pagsigighisgot anang kasuko, Jere. Kung doon na kay isulti, ipaagis kalma nga pag-istorya. Sige na kong kalma, tay. Pero... Tatay, gigog ka ni nanay, tay. Di tatay na magduguan. Pero, mga gahi kay uning imo mga anak, uy. Tay. Atay. Ayaw lang ko giangin, tay. Nilaban di ako ni mo. Mulay ko angin nun. Babay ako masupak ni mo. Pareha mong duha, Rimingoy. Mga supakira kay Moro na ako. Di maminaw hustong tambag. Way mindset. Lisod masagog kaayo, tay. Nga ang tanan ni mong gusto ba? Among sundun. Sabi niya, ang akong tambag ninyo makaayo. Pero mga supakira kay mo. Ay, paghilom na diha, Jere, oy! Sama niyo siya. Istoryaho na natog usabron kon agrabyado ka gyud. Paminagbayo, ha? Kung agrabyado ka ba gyud nga nakikistorya storibyo ni Mirasol. Ako gani mahinayak ron. Kanang duha katulisan diha. Mulupad yung espiritu na nila. Ayaw gani pag binastos diha, Jere. Pagbutang sa kurog respeto, do. Kinsa man gidi ay ang nagpapatay sa amahan ni Dindo?
Sais. Kung mosulti ko ni mo, Mer, mutuo ka sa akong ibutyag nga pangan. Sige. Isulti kon kinsa imong hibawaan. Ang nagsugo sa pagpapatay sa amahan ni Dindo, mismo rasab ang iyang anak nga si Dindo. Unsa? Muna'y labing tinuod, Mer. Mao ba? O kinsa man sa iyang kisugo sa pagpapatay sa iyang amahan? Kami, Mer. Unsa? Kamo? Oh, kami. Kinsa inyong kauban? Kami rang duha ni Joe Montibar. Kiduo ko. Pero, Mer, igo radyo kong miuban na itong tunguran ni Joe. Ang tinuod, dili ako mo'y nagpusil sa amahan ni Dindo. Si Joe ragyod mismo. Gikalitan niya og duol o gipusil niya ang mismo ni Sir Felipe. Unsa? Ug mao kadto, Mer, nga nakahigayon mi sa pagkuha sa mga bulawan nga gisuod sa dakong kaban ni Sir Felipe. Kinuo ko. Mga ko pasaylo nimo. Giangkon nako nga doon ako'y dakong sayop tungod sa akong kalambigitan sa maong krimen. Sa tanang bisyo kaniadto, pero usa ka butang nga ako ikapasalig ni mo, Mer. Nga wa gyud ko makapatay og tao bisan usa. Igo ra gyud taon kung mikuyog nila ni Dindo kaniadto tungod kay miila ko niya nga isip akong pinakasuod ni higala. Mao to nga wa ko magdahom nga ako basab di ay iyang gitraydoran og gipatay. Kiduo ko. Mao nga, Mer, pasilo ako. Gibasulan ko ng tanan ako mga sa nga nahimo. Ug tingali, sa musunod nga mga pipila ka mga adlaw, di na ko nimo ikita hangtod sa hangtod. Tungod kinahukman ako sa akong kinabuhi nining kalibutan na. Tungod sa mga sa nga akong nahimo. Dili. Dili na tinuod. Pahawa na di. Ayaw kong patuhuan si mong mga gipanulti karon. Dili ka na mahimo sa kumbana nga si Arturo. Dili siya daw tang tao. Mer, mahimong di ko nimutuan nga ako si Arturo. Apan mo kanay labing tinuod sa tanan na kinabuhi ni Arturo. Kinuo ko. Magpaabot sa resulta. Kay mato di budiday. Ya kunong kuhaon pagbalik ang yawi nga tuwa ni Arturo. Aw, mayroon din. Kay mutuman gyud si Budiday na to. Dako kayo o kapuslanan sa budiday na to, Joe. Magamit na to siya sa tanang panahon. Aron mo'y himuon na tong taming batok ni Arturo. Husto yun ka rin. Paabot lang tas nindot ni Higayon. Kung makuha lang ni Budiday ang yawi o ihatag niya nato, dako na kaing swerte. Kaya di na ito maglisod sa pagkuha sa mga bulawan na sa underground nila ni Mirasol. Excited na kayo dito eh. Kaya gusto ko nga mulampos ito eh. Mabulahan na gyud unya tani ni Joe. Kitang duha mo'y labing bulahan sa tanang bulahan. Naunsa man ka, Mer? Mila ka? Ha? Uwa, uy. Hilak ko taon. Nanghubag mo gud ng imong mga mata. Kuan, uy. Napuling manggugkuming. Puling gyud ang imong duha ka mata? Naapil man gud din ako glugod ang usa. Mauning mura kong naghilak tan-awon. Na, si Tatay Baya. Perti baya niyang yaw-yaw. Kay ngano ko nga imo gitagad to sila sa Toribio og Lucio. Sagdi na sa tatay ming, uy. Naanadataan na iyang suko-suko. Pero ikaw sabay, bisag ka masabtan. Sakto baya sa si Tatay? Kay ngano yung imo gipadayon silang duha dinhi nga nagsabot na gutaan na nga di gid padayonon tong duha dinhi sa ato. Kuan mang gudming. Namong ko'y gihangyo si Toribio na ako. Mao to nga ako lang sa siyang gipaminaw. Unsa may ang gihangyo? Aw,
Kuan good. Bahin ko nun ni Budiday. Baya, no? Kung bahin man na sa ilang mga personal nga problema, dapat di na lang ta mangin labot, ana. Mura naman hinunog kita na'y may pataliwa sa ilang mga problema. Ay, Ming, nihangyo besod si Budiday nato nga magpatabang siya nato. Og miuyon beta ana, ha? Wasab ko makasabot, uy. Kung giyawaan man ang tawhana, dapat ipadakop nagpulis, pusasan, unya, paadtuan og pare aron may masmasan. Sagdi lang, Ming. Sa pagkakaroon, maayo pa mong ikaistorya si Toribio. Di man siya burukin to nga ikaistorya. So may buti mo ipasabot. Nga magpaabot pa ta nga masulaan siya siyang Na, husto na, ana. Di lang ta maglalis, ana, Ming. Basta kay wa ko magpasagad o wa sa kumukumpiyansa. Aw, ang amo lang sadmer, nga ni pahinumdum lang minimo. Wa mo ko malimot, ana ba? Naibaw ko sa kong gihimo, Ming. Og salamat kayo sa inyong pagpahinumdum nako. Aw, ikaw good. Basta. Kinisulti lang sab ko sa unsay husto. Basta, hangyo lang nako ninyo nga dili lang na nato lalisan. O niya, o sa may pamati ni mo, what do you feel? Deep size. Deep size, ha? Wala kong naibtan og tunok siya. Nga nakasulti dyo ko sa tanan nga to ni Mirasol. Huwag siya na'y bahala kung muto ba siya nako o dili. Warren, usamad di ay ingi mong gisulti niya. Ako gyud siyang giusban og sulti siya. Nga ako gyud si Arturo. Unya gisaysay nako siya, ako siyang gisaysayan sa tanan. Kung ngano og diin yun gikan katong usa ka kaban nga bulawan. Bangag sa ilong. Oh, come on. Mao ba? Unya. Oh, muna to. Wa siya kapugong sa iyang gibati. Milugmaw gyud ang iyang mga luha. Nahibaw ko nga nasakitan siya sa tinuod akong mga gipang sulti. Unya, giangko ni mo niya. Nga usa ka sa kauban ni Joe sa pagpatay sa amahan ni Dindo. O siya, giangkon gyud ako. Ug wa ko'y lipod-lipod nga misulti niya sa tanan. Good! Maayo, Tor. Unya, usa may tanaw ni mo niya. Murag nagduwa-duwa siya tuon ako siya. Nagtubay to. Nagtubay to. Mao nga medyo nasagmuyo siya ug nasuko nga rin ako. Kay di lagi siya makatuo nga makahimo nako. What do you mean? What do you mean? Ako buko-buko ko siya katulas. Ikaw, Tonton. Mao din. Mao to. Kay di lagi siya makatuo nga mahimo nako ang mga butang nga sa mas pagpatay katulag. Okay na. Wanay katul. Wala. Okay. Pero usa man, ha? Giklaro maghani mo niya. Nga dili ikaw mo'y nagpusil sa amahan ni Dindo. Ako lagi siyang ginan. Pero mura nagtubay to lang yapon siya sa pagsulti na ko, anak. Nagduha-duha yapon? Nagduha-duha. Tingali, nadutla na to siya. Motor lagi to siya sa kadugayan. She will believe. Huh? Sa kadugayan nice. Kadugayan nice. Bala na siya. Basta kaya nga kung tugon niya, nga magamping siya sa iyang kaugalingon. Og tabangan niya ang mga tao nga nagkinahanglan kayo atong maong mga bulawan. Mayo, Tor. Kay imo siyang gitugon sa pagtabang sa uban. Nararan niya siya. Kay kung naa palang unta tay daghang panahon dinis kalibutan, di gyud unta nako siya pasagdan. Pero sa unta man, mayhap naman lang yun sa atong mga tudlo ang nahibilin nga mga adlaw nato nining kalibutan. TNT. Tago na tago? Dili. Tinuod na to. Bangag, silong. Upat na lang yun kaadlaw ang nahibilin. There's only 4 days. 4 days? Upat kaadlaw. Humani ini. Hukma na taog balik sa atong labawng magkagagahom. Deep size. Almighty God. Deep size. Gitugyan o gisalig na lang yun nako niya ang tanan siyo. Kung sa may iyang hukom nako, ako na nanduwaton. Tungod kay angayan lang sab nga silutan ko sa akong mga sa nga nahimo kaniadto. Andam ba kang mo balik sa impyerno, Tor? Kung onsay hukom sa Ginoo nako siyo, ako ka lang dawaton. Bangag sa come on. Pero iyang po lang gihapon taon ko siyo.
nga mapasaylo na ko sa Ginoo. Sagdi lang, Kor. Ay lag kabalaga. Donat kabalagais. Kamar kabalitok. Donat kabalagais. Kay kanunay ka na kung gi-pray, gi-ampo. Unta maluoy lang ang Ginoo nako siyo. Bisag lugwayan pa ko niya og taas nga panahon nga mag-antos ining kalibutan na akong dawaton sa way kusmod siyo. Aw, siya may mabuot tanan, Tor. Kay siya may naghimo ining tanan. Aw, kapaw. Karong gabi, suwayan ako pag-abli ang underground. Tanaw na ko kung tinuod bang doon na mga bulawan nga gitaguan si Arturo dito. Pero, kinuo ko. Naglibog kayo ko ini. Kinsa pagit ka, Dennis Toribio. Si Arturo bagit ka ang naasasod siyang lawas. Kinuo ko. Tabangi intawon ko. Ayaw intawon itukot nga malingla ko sa mga tautang espiritu. Panalipti intawon ko, Kinuo. Hain naman si Mirasol. Nara siyang kwarto, tay, ni Pahuway. Tauga. Ingna. Mag-meeting kitang tanan karon. Nagtugon to siya, tay, nga di siya magpatandog. Kaya naglapad ko na to yung Naglabad sa iyang kabuang. Ay naunsa basab ka, oy, Jere. Wadag yun ko, mahinumdum ni mo mukalma kasi mo mga sinultihan. Sige na lang kagbanghag diha. Makalagot ko ng ingon anang kinaiya, tintay. Nga humanata magsabot, o magpainumdum sa usab sig balik-balik. Onya, kay ni Pahuway pa man ang tao. Imo giday pugson. Ni strong na sad ka, tay. Strong na sad. Napamangoy ugma, good, tay. May isgutan, rabitaw gihapon niya na natin. Kamulya pagsabot. Gipulaan ako na inyong kinaiya. Ang naaaraman di ay na di ay. Sige kami lang uni magsabot dire aron di na ta magkaguliyang kung naa ka. Magaya-iya mo din, he. Why mindset? Suko na siya. Lain na gining tatay, uy. Salamat lang siya, eh. Okay ra kay ko, kalma ra kay ko. Maramay noon na siya giyawaan ining dapita, eh. Ako nagduda ko anong inyong amahan na. Murag nakasabo man siguro na. Ngi, kuya wag na na, nay. Basta mo dito mailan na anang makasabo, nay. Ay nakutaw ng tornilyos utok, ana. Hala, pasin bitaw, nay, no? Kay usahay ba? Oh. Musika man lang nagkalit ang kalimutaw ni tatay basta masuko. Unya, kanang nakasuyop. Kalit ko na silang masuko nga way hinungdan. Hala, maugi na kinaiya ni tatay, nay. Ang tanan, iyang iangin sa iyang kasuko. Ay, ako inyong sultihan sa Padre Darwin, ana. Kibasig ka ng inyong amahan na sudla na sa nagdaotang espiritu. Mingaw ng palipot. Tingali, nangatog na silang tanan. Di na ako maglangay. Kinahanglan nga maablihan na ako ang underground. Manaog na ko sa silong. Hain naman tong flashlight na ko nabutang. Tuara di eh. Di na ako maglangay. Ugma, dirnes na siya. Mahukog duha na lang yun kaadlaw ang naibilin na to din is kalibutan. Maugyot, Tor. Sa kong paminaw siya, wala yun tayo puruhan nga mapausap pa na to ang kinabuhi ni Dindo. Nawato na lang yun na to ang tanan, Tor. Ang kamatuuran, gadi yun ta makapausap sa kinabuhi sa tao. Naglibog lang ko ba? Unsa may imong gikalibgan. Naglibog ko kung anong sa tanang tao din is kalibutan. Si Dindo pag yun, ang espesyal kaayo sa Ginoo nga mausab ang kinabuhi. Nga naamatay daghang tao nga mas angayan pang tabangan kay ni Dindo. Abi ni motor. Siyo. Ang atong Ginoo puno sa gugma. Tinuod ng imong gisulti. Nga kung kita pauntay magbuot, kita'y pagbuton.
Kabantay ka. Oh. Napaydaghang mga tao nga mas angayan pang tabangunon kay ni Dindo. Pero, lahi manggod ang una-huna sa Ginoo o sa atong una-huna. Mga binuhat man ta sa Ginoo. We are the creation of God. Mao nga di kita katugkad sa misteryo sa iyang kugma. Mystery of love. Kung nganong gipalabi niya ang mga taong puno sa kasalanan, full of sins. Hinon, gusto mong kasyo. Kaya kung ako pa siguro na Ginoo karon, kanas Dindo, hagbay ko rin ng gitambog ka nga to sa impirno. Kung na Ginoo pa siguro, Gator, muna imong gibuhat. Pero lahi man ang iyas Ginoo. Ang tanan niyang binuhat, iyang gigugma o giyatagan kanunay sa higayon, gawaluwas. Pero kung magpadayon gyud si Dindo sa iyang pagkamasinupakon sa gusto si Ginoo, di yun siya magmahay kung itambog sa dito sa nagdilaam kakayos impyerno. Kung maimpyerno mangganis Dindo siya, mag-abot yung duhay ni impyerno. Ako magaling sa hagdog sa bagay rong permi dito. What the hell? Ayaw pa una-una na, Tor. Bad na, eh. Hagdog rong bagay rong. Bad na. No. Kinang limpyo kanunay ang imong huna-huna. Og di ka magpadaog sa imong emosyon. Nga maghuna-huna ka og panimaos niya. Amot lang kasyo. Nangayon ako pasaylo permis Ginoo nga unta. Iya lang kong pasayloon. Og di na ko magdumot sa akong isikataw. Bangag saylo. Oh, come on. Mas maayo nga maunay imong hunaon. Oh, come on. Bangag saylo. Taod-taod na nga. Karon pa ko makasud pagbalik din sa underground. Diin man di ka ito na butang dapit ang karaang aparatura. Tuon. Tuwa sa unahan. Tuwa na. Mao ng aparatur nga gisandig ni Arturo kani ato. Matod ni Toribio na ako no sa luyo. Adunay laing underground luyo niya ng aparatur. Suwayan ako pagsibog kining aparatur. Bugat man. Di man ako mairog. Gusto, kuhaan na akong suod kining aparatura para sayon rin ako ang pag-irog ini. Siyo. Sadiot lang. Tunla. Tunlon ko na. Tunla na siyo kay sayang kayo, sayang. Inig katon, mga tuog na ta. Ha? Kay hapit naman dahil alas 12. Alas 2 naman dahil, alas 2. Lagi na. Una lang siyo kay kuan magpangin una ko din ha. Ako rin nag-usap nga. Loy na gini mo magkaon, loy gubaan ko no. Giduka, nag-usap ka giduka. Sige. Muuna lang ko nimo kay giduka na kotor. Pero nag-usap lang yapon ko. Uy. Siyo. Siyo nakasikas dyan sa kalibunan siyo. Murag dunay mananap, Tor. Kanasak! Tepa una. Ambil na slide. Kanyon. Puton ko na. Diyan na. Saan pa ka na nagliok-liok na? Tama. Bangag sa ilong. Kinuhok. Budiday. Hi, to Raves. You're shocked? Ikaw din. Nag-usama ka na sa kalibunan. Doon na kay Hayden agenda niya. Pastilan biya tao ni mo. Yung sanang urasa, oy. Kadaw ng dako. Nga na pa yung kadiha. To Raves, lainan ni mo, oy. Daan pag-yug ko. Daan ko na. Daan pag-yug ko. Imog yung biyaan dito sa ato. Pastilan, saan ni mo budiday, oy? Yan, hilang yung ka. Ano magsamok-samok na po na mo din, eh? Siyaw. Gabi naman kayo, budiday. Kaning, hapit na magani alas 2.
Tawa. Alauna 58, 158. Gabi na, wa unta ka, kadlaw naman gani, wa ulang unta ka mo hagad karon kay delikado. 158. 158. Gilista pa. Gilistas pa. Akong gitatak sa akong ko ano'y hubon. Ay, wa manggog ko mahadlak gawd. Basta, makakita lang kong terabiya. Baya ni mo budiday. Aye. Sa magi mo tuyo? Ha? Tural, uy, tana pa man ka. Ikaw, jaya kang tayo. Basta gahias ni mo pasabtong budiday. Kanaharang gidi malas ko sa akong mga lakaw tungod ni mo. 158. Gilista. Bisan unsapan nang imong isulti nga batin ako to Rebs. Bala ka, basta makakita lang ko nimo, I will be very happy. Ay. Hello, bro. 158. Malitok man yun ako. Tampar. Bida ako madala sa tanim mo da. Nagduda lang dyan ko ni mo da. Aw. Unsa man imong duda nako? Nagduda ko. Unsa man? Nga gigamit ka ni Dindo aron panidaan ang tanan akong lihok. Bangag selong. Oh, what? Oh, come on. Da? Unsa ko'y panidaan? Wa mong gugusugo ang dindogod. Ako maning kabubots. Si kabubots. Ano sa kabubots? Kabubots on. Kung nalubots. Pero ang litok mo din tayo, uy. 158. Oy, natural nga. Sundan gyud ka perme bisag asa ka paingon kay wala gud ka. May na maklaro ay ta. Oh, Budiday. Saman. 158. Bar, kita gi mga mumuan ni Ruway mong ginamuan. Pamiyaw, kung gisugo magani ka ni Dindo, ha? Ingna hinoon siya nga magbago o mag-usab na siya sa iyang kaugalingon. Kay kung di yung gani siya mag-usab, ingna nga maimpirno yun siya. 158. Ano siya? Arang-arang. Kinasibog na ginakong aparator. Uyala. Tinuod. Doon ay laing siratin sa sahog. Maugin ang giingon nito review na ako. Ako ni Ablihan. Uy. Kangit-ngit man din eh. Asa makang laing switch ini? Naa ba kay sugang ang gibutang si Arturo din eh? Padoong na ba ni malubat ang battery sa flashlight ta? Tuara ang switch. Ako masigawan. Oh. Uy. Tako man di kihapon ang hawan din ni sila. Asa makang tapitan niya gibutang ang kapan? Husto. Naigitabunan anang dakong panapton nga itom. Suwayan ako. Basinog na adi at agui. Uyala. Mauna ni siguro ang giingon niya nga kapan. Kadako ini nga kapan. Naala siguro din ang daghang bulawan. Akong Ablihan. Kinuo ko. Mga bulawan. Tinuod gid ang tanang isulti ni Toribio. Kadaghan ining bulawan. Joe, kung nadayon pa lang yun unta nga nagpakasal na ko sa Mirasol, sa yun na lang yun unta kaayon ako ang pagkuha sa mga bulawan sa ilang bahay. Magit din. Sayang ang kahigayunan, Idlas lang yun kaayon ni Mirasol. Pangutana din, usab yung kahinungdan, no? Nga nausab ang inuna-una.
Dako og kalabutan ng iyang igsuon nga si Reming. Malgusto ka rin, kaya tanaw na ko ng igsuon ni Mirasol, kontrabida kay Dagway. Maldita. Kung wala lang ko magpugong ano babayhana, hagbay ko rauntaan ng gipahipos. Sige lang. Pwede kang panahon din. Pwede pa natong hipuson ng bayhana ba? Sagdi lang, Joe. Di lang ta magpaapitar atong babayhana. Focus lang yun una ta sa atong mga plano. Kung unsaon na ito pagkuha sa mga bulawan. Pero, din, sa iyong paminaw ba? Mutuo ka nga wa may bawas si Mirasol, may tungkol sa bulawan? May nang imong pangutana, Jura. Malagmit yun. Dako siya kay baon na ini. Posible magayo, God, nga di isisultihan ni Arturo sa tanan. Labi na ako, tinuod nga si Arturo yun ang espiritu nga misod sa lawas ito review. Diba? Dako kong katahap. Nga kala si Arturo, naanay daghang gisulti nga sekreto nga ito ni Mirasol, mahitungod sa itong gihimo kani adto sa pagkuha sa mga bulawan. Ba? Tuon, no? Sakto gigadyo. Langbit din. O, usag na sa dako hinungdan kung anong wa mo dayon si Mirasol sa pagpakasal mo. Ba? Sukar nga naabot na mga tawhana, nartigaw ang tanan itong mga plano Wayo. Bright yung gadyo da. Murag sakto yun ang tanan ni mong mga pangagbas. Ako lang gipalawman din ba? Iabigonin mo din. Dugin lang ta kumusultin mo ba hinana? Pero nagduduha pa mga ko. Kung tuo ba kiniadto nga si Arturo? Si Arturo ba ginang nasa lawas ito review karon? Ang problema lang nato karon, Joe. Kay lisod buntugon si Arturo. Gamanan kay siya karon. Maol lang rin nagkaparat. Dili patas ang laban ba? Pero sagdi lang, Joe. Sagdi lang. Si Budiday mo'y dako natong paglaom. Pwede yun kayo na ito maggamit si Budiday sa atong mga plano aron makuha nato ang mga bulawan. Ngano magsamok mangyok ka na mo din ha? Ngano day mo pauli lang ka dito sa inyo, Budiday? Dili ko mo pauli. Kaya di ka maumutaw man sa tong sabaw. Nahuman na ito sabot, oy! Bangag sa ilong. Ay! Bangag sa ilong. O sa nahuman! Bawion akong yawe, bay. Oy! Bawion? Kasi pagtuon ni mo nakapanag-iya kag yawe? Anya, bay, ako may nakakita adjaw. Busa iulit ito ni mo nakaw. Paghilom na Budiday, oy! Ay! Nagdalang yung kag di malakuda. Lano? Nag-usik ka lang sa akong panahon. Ay, kung di ganito ni mo ulin ako, kay ikihatag ka. Sa? Ikiyak ni mo? Oh, ikihatag ka. Kay wakay ayaw nga bana. O sige, ikiya lang. Magkita na ta dito sa barangay hall. Bangag sa ilong. Gasalig lang yung gartoro daw. Kisabay mong gasaligan ka raon, ha? Kining, kaubar ni mga dakog mata. Kasi dakog mata. Kana siya, kana dakog mata. Hilom. Awa. Hilom naman ka diya. Naamong manoon ko, naghilom-hilom naman utak ko. Ano man Budiday? Ha? Inyo ning lalis o niya, imo kong iangin? Ano ka naglagot ba ko na niya, bay? Labin na ka kay, wag di ka katambag ining bako kang ang mangingilad na dako. Tarong na Budiday, magbakukang O, bako kang bitaw ka. Budiday, ikaw, sama ka, makagulbigas. Gumigas nga. Wanda, bayuton. Migas bitaw. Bawa din o kayo mig sa muka kay wami magkinanglan nimo, ha? Oh, bitaw. Mapahawa bitaw ko din, hey. Pero, timan ini, ha? Oh. Dili yung kumusugot nga maato ka slain, ha? I will not allow. Okay? Labi nang di kumutugot nga imong mabiktimas may Mirasol sa imong mga daotang laraw. Ufay daw talaraw. Anay bao ko ay nga nakagusto kang Mirasol. Ubi daw, nakagusto ko. Kay ako man siyang asawa, udi ikaw. Agay. Agay. Kasakit. Kasakit. Sobra. Sakit kay kang manol, Tito Rebiyaw. Naon, ni mo din, brugwan pa bit. Hey. Oy, mahalin pa ko. Ay, napay mo panit na ko. 150 lang, be. 150. 150. Panggas na mo. Wag kayo ikabaw na ko. Wag kayo ikabaw. Imura kong gigamit aron maparmuslan mo ako pagkababay. O ang akong mga bahande kani adjaw. Ay, wako makinahanglan sa mong bande. Bangag sa ilong. Sakita. Bitaw! May adlaw ra ka to Rebiyo.
may adlaw ragyudon niya kas imong mga sakit nga sinultihan karon. Bangag sa ilong. Ay, Uy, Mira, naunsa ko ka nga ganihara makang natulala. Ha? Ay, naunsa ka, uy, nga mura makagwa sa imong kaugalingon. Ganihara ko nagsikig tabi din niya, nagpitok-pitok ra ng imong mga mata. Pasensya na kaayo kaming ha. Namang ko kailang yun na una. Unsa naman sa nahi mag-una-una? Basta. Kanang, Ming. Tinuod gid siguro ng espiritu sa tao, no? Nga mo balik sa kalibutan. Unsa? Naunsa naman taon kami, Rasul, uy. Kapila naman na ni magipangutana na ako. Nya karon, mangutana na sa tagbalik bahay na ng mga butanga. Uwa ba? Nangutan na lang ko, good. Sa bakoy naaana. May buong malanggutan nimo. Basin resulta na naaha sa imong pagpaminaw atong turibyo. May babaya ta, nga nasudlan to siya daotang espiritu. Nasudlan lagi, Ming. Pero ang ako ba, basin og ang misod sa iyang lawas, si Arturo king tinuod. Unsa? Ay, murag lain na gid nang imong mga sinultihan, Merda. Ming, mahimong dili ko nimo masabtan karon. Ining ako magipanulti. Bebe. Hatagi ko no ko og mga bugat nga rason. At least 5 lang ka rason nga nakaingon man ka nga si Arturo nang naa sa lawas ni Toribio. Dili pa ko makahatag nimo sa tanang detalye, Ming. Mir, kung wa man gani kay ikahatag nga bugat kaayo nga rason, ayaw na lang gid pailad atong mga tawhana. Ilabi na ang Toribio. Likay na lang yun. Kay lisod na kaayo nga kita sabdi ni ang mabiktima sa ilad. Ilabi na gyud ka. Naipaw baya gyud ka ha. Nga daghan kay na sila og records sa kapulisan. Og mismo si Budiday misulti gyud na nato sa tanan kung unsa na ang iyang bana kaniadto. Ilabi na gyud karon. Kalabar na gusto kong ni Budiday siyo Nagsamok-samok lang yun siya sa itong kinabuhay yun. Whatever. Pila? Ay, mao yun. Nagdalag tigaw. Hindi tara ba kayo? Di yun magpalupig sa katarungan? Sa kong paminaw, Tor, pinangga kay na siya ni Toribio kaniadto. Mo nang suko kay na siya. Suko kay sa karon kay di naman ka si Toribio. Si Arturo naman ka. Nga sa lawas sa iyang bana. Mao lagi siya. Pero husto sa gyud ka. Pero hanggaw si Toribio, no? Yanong hanggaw man, Tor, ha? Hanggaw siya, nga bipatol siya og tiguang na. Lagas na kayo, nas Budiday taon. Uy. Ayo, no, bad na. Ayo pagsultian na, Tor. Ay, di na maayo nga nakaminos kasi imong isikataw. Di magas Toribio. Ha? Nabi ko kay tao nga, naabaya yung mga tao nga kanang tinutanay nilang gigugma ang ilang pares. Ha? Kanang mahadlok kung itsag iring. Ha? Ana. Kakisam tong iring. Basta. Kabantay ko, ana. Mao man ay ilang giingon nga age doesn't matter. Tungod lang yung iring. Oo, kubanda ni itsag kuko. Mo ba siya? Ingon ano rin, ha? Awa di kay kadungog ka na? Wala, ang kanang iring kadungog na ko. Pero may biya ko makadungog na siya, pero banga lang yung kaya ni Toribio ba? Kay si Budiday yung gipili, nga daghan man tayo kayong babae sa kalibutan, bangag sa ilong. Ayaw lagi hukmi si Toribio. Oh, come on. Gugma man tong iya, Tor. Kay kanang gugma, di man na magpili og edad. Sige. Sige na lang. Kuha na lang god. Di na lang god na ito na. Kuha nun. Kasi nga na, mato lang mauhon ba? Oo. Tagsamuka naman sa gyud kuha ni. Nagunahon na ni Budiday taon eh. Pidag ni si Budiday. Ay, pasagdahan na lang nato ni si Budiday. Total. Gamay naman lang sab kayo taog panahon din his kalibutan, Tor. Maulagi sa... Limot ka na. Maulagi. Mas mayo inisyo. Bisitahon na to sa katapusang higayon sa Mirasol. Aron man namilit na taniya hangtod-sangtod. Oh. Andam na ba yung kator? Bisag di pa kumusugot siyo. Wala na tayong mahimo kay nahurot naman ang atong panahon. At bangon lang yun na to ang hukom sa Ginoo kung malangit baka taog dili ning kalakiha. Unya, silong. kanus ama na to bisitahon si Mirasol? May mo karon na yun. Karon na yun. Ato siyang suknaon kung nakakita na ba siya sa mga bulawan. Naglagot kay kong Toribio ay sangkos langit akong pagdumot anak niya karon. Dako na kay kong alkansay. Ang tanan na kong bahande, ako nang gihatag niya. Unya maon niya nga ibaws na ko karon. Gihibo na lang ko niyang trapo. Nga sayo na lang kay niyang isuli ko ay. Relax. Relax lang, day. Ilang pada kayo si mong gibat? Dali. Lain gani nga akong gibarte karon. Gusto kong makabaws niya.
Makabawas ra lagi ka. Kalma lang. Unsa may gusto nimong mahitabo ni Toribio, ha? Gusto na kong mamatay na lang na siya. Sigurado ka, Briday. Ha? Gusto ka nga mamatay ng Toribio? Gusto ko. Kaya wasa inungdan nga pagkatao. Nya, amti ka matay ng Toribio kay gamahanan mo to siya. Salam na. Ay, wag kong mahadlok ang nasa igahom. Kana. Gusto na ko nga matigok siya. Kung mo na imong gusto, Budiday, doon ako'y nindot na tanyag nimo. Oh, what is that? In English pa. Hoy, minaw. Kasagang ka? Ay, unya na nang binuang nimo. Sige. Abi ko nimo, kanang magdumot ka sa tao, gusto nimo mamatay tayo siya, wa na'y lami. Mas maayo gyud nga makakita ka niya nga mag-antos una, mag-antos siya. Kanang dili niya masabot niya gibati nga mag-antos gyud siya maayo, unya mamatay. Sana. Murang nindot ng ingunahan na. Di ba, nindot? Diba? Gusto ka. Gusto kang ingon ana ang mahitabo. Gusto ka ikaw. Mas may nang mag-antos o na siya. Kana akong gisulti nimo karon, makatabang kayo minimo ana. Uy, saon man na din daw. Minaw ha? Minaw. Gawas nga makabawas ka, makakwarta pag yun unya ka. Ug kadtong tanan nga naalkansi nimo, sobra pa unya ang imong ganti nga madawat gikan nako. Uy. Sige, kana. Gusto kay ko anak din daw. Sige na. Sultihi dayan kau kung unsa nang imo itanyag na kau. Nga makabawas pa ko, unya, makakuwarta pag yugaw. Unsa na pud kahay mga lingla nga gustong ihaylo ni Dindo ngadto kang Badiday. Mga ka-DJ, mga ka-listeners, ayon say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel. Og salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.